And today I will be talking about our Heavenly Father, which is, next slide, the perfect Father. The perfect Father. Now, unsa man ang word nga perfect? Okay, unsa man ang perfect? Hingpit, perfecto. So again, if you've been here for a few times, kabauman mo nga, when I do a message, ako nang i-definition, no? Para naatay murag standard ang sa itong pasabot sa perfect. Mo ni pasabot, next nga slide. Mo ni pasabot sa perfect sa Merriam-Webster Dictionary. Being entirely without fault or defect, flawless. Kanang flawless. Kumingon kag flawless, mura na gid advertisement ani sa una, no, katong flawless nga murag wa kay bugas or wa kay sa to mga blackheads, mo to flawless. Being entirely without fault or defect. So but di ta ka picture na. Lisod na unaw-naon nga way tao nga walay sa maning fault defect. Murag unsa may bisaya ani defect, walay basically walay kulang, walay sipiat, walay bati. An ideal standard or abstract concept, meaning doon na kayo mahuna-huna nga, walay, murag walay buslot ning planuha. Murag ano ba, perfect kayo pagkaplano. Lacking in no essential detail, complete. Muna'y perfect, muna'y definition sa perfect. Na mga synonyms, ano eh? Excellent, or immaculate, impeccable. Basically, kanagin, walay kulang, walay, sana, perfecto. Murag kayo mo sa itong una-huna. But that if you were to ask you, namo inailhan nga ang ani? Murag, wala, no, of course, wala. What inailhan nga ang ani? And why is that? Nga nung wamatay nailhan nga ang ani nga tao? Tungod kay, di man tagod ka, we can't even imagine unsa nang perfect score. Tingali, okay, 10 out of 10 imong grado. Kana nga perfect, pero kung mayingon kag tao, dilita ka, sa maning perfect? Akong asawa, pastor, perfect siya. Lahi, sana siya, ha? Imo na lang lablab sa imong asawa. Pero kung mayingon siya, why weakness, why kakulangon, why sipiat, dili ta makakomprehend, anak. Kay bisag iniglingi na to sa itong mga igsuon diri, kita ta na naagyo tayo mga flaw, naatay mga defect, naatay mga fault, lacking ta sa mga details. Munang lisod na to i-comprehend ang perfect Father, kay wa man tay idea unsa ng perfect Father. Now, if mangutan ako ninyo dirino, how do you describe a perfect Father? Lailahi tagtubag. Ako ginang mag-garanti, lailahi kada usa. Every person itubag ninyo, lahi-lahi. But I came up with three main descriptions kung magkahiusa tingalita unsa ng perfect Father. So, next nga slide. So, kung mingon kayo kung saan ang perfect Father, usually, money mo sood na to. Unshakable support, meaning nga, naagi pirmi sa tanang panahon. Kinahanglan ka kwarta, hatag ditso. Hatag pirmi og nindot nga advice, maayo kayo mo counsel. Tiligid ka ipa, did you ka ilit down. Mangayo ka, he gives you everything and anything whenever you ask it, whenever you need it. Hatag tanan. Muna'y perfect, no? Nauna tanga, muna'y perfect nga, Father. Kaduha, unconditional love. O kani unconditional love, kanang to advertisement sa ona mo nga. Kanang, ito, kung saan ka masaya, supportaan ka. O, maraging ana ba nga, bahala. Prioritize na ako, kanang perfect Father. Bahala, hindi ko kakaon. Basta makakaon mo. O, gamay na lang kay Litsyo na bilindong. Imuha na lang ni. Manang unconditional love nga, sacrificial. Dili ka kasaban. Unconditional love, bisan pag nalayo nas daan, dili ka kasab-an. Muna itong imagination sa perfect nga Father, di ba? Itong niagim kita pagabatanon kasagaran at ano? Nya, akong i-assume nga muna nakaagis sa tagpabadlong tanan. Nya, nakasab-an sa kita. Unless botan siya kayo, huwag mo kasway kasaba, pero kasagaran na ito, nakasway kasaba. Atong unahon natin sa perfect nga Father is, di siya ko kasab-an, bahala kong siya kung buhaton. And then ikatulo, unending patience and understanding, meaning nga, ang mag-allow siya ninyo nga, okay ra, masipiat, gamay ra na, ulay ka, okay ra. Again, kung malipay ka, buhatan na, sige, buhatan na. Sabtong rati ka. Unending patience, sige, padayon, pirmi lang tika, pirmi lang kong makasabot. Dilik, masuko, bisag unsay, buhaton. Muna itong imagination ba sa perfect nga Father. Unshakable support. It gives you everything and anything you want. Unconditional love na,
di ka kasaban, bisan og malayo na jugay kasdan, okay ra. Unending patience and understanding, meaning nga di masuko, bisag unsay buhaton, sabton na gihapon. Nindot kayo na nga papa. Kung ingan na atong Heavenly Father, pwede nindot na, why problema atong kinabuhi? Kay pwede rin rita mo buhat, bisag unsa. Pwede rin tamang ayaw niya, naaradayon. Di ba? Muna itong, kung maingon kayo kung unsay perfect father, maybe this would be the picture nga atong mauna-una nga kana mo papa hong ipangita. Kana nga ginikana na hong ipangita. And I wish nga pagka mga batanon makadungog ani and someday amo ni maistoryahan. But if I were to ask you, ano inyong mga papa? Or napa mo inailhan nga papa or mama nga ani? Ah, Ginoo, pastor, Ginoo mo ginatong istoryahan. Klaro kayo nga ang Ginoo, sinaani siya tanan. And to some of these points that I just talked about, yes, agree ko. Ang Ginoo, naaani uban ng mga gipangistorya nako, but not all. And I'll talk about that karon. So what does the perfect father really mean? What does the perfect father really mean? Does he really give us everything and anything we want? Tagaay kada pangayo na itong mahatag ba ditso? Or pasagdan ba tayo niya mubuhat o bisag unsay itong gusto kay Allah oraman siya, unending ba yung patience o understanding. And let me just remind you, yes, God loves you so much. God loves us so much. Hey, gugmagin siya na ito. Ay, agigipad na ayang anak. Ingan na takalabs, Ginoo. But please, don't think nga ang Ginoo, dili mo disiplina sa nato. Ang wala ba yung disiplina, Drike? Kung mayingon ka perfect nga parent, dili mo disiplina. Muna-una tanan, no? Ay, di takok sabuan. But do you honestly think that a God who's willing to send His Son para mamatay ni, para sa tong sala, dili mo disiplina sa to, ah, malayo na tasdan. So today, let me share to you why God is our perfect Father. Number one, next slide. God's perfect provision. Perfect provision. Now, kani provision, emo, so sa tong una-una, kwarta, dayon. But God's provision includes every aspect sa atong life. Every aspect. Okay? Sa relationships na to. Mag-provide siya itong physical ng mga panginhanglan nun kung nasakit ta. Maayo siya. Ato emotional nga support kung dili na to. Down kay karon, depressed karon. He provides support. He provides comfort. Financial. Kung magkuwang ta, He will provide. Because ang atong kalibutan ron, kabawang yuta nga ang kaning kakulang, ang kaning uncertainty sa future, mao mo ginaas kalibutan. Pero ang kaning assurance nga He provides perfect provision, nindot yan nga comfort para sa mga anak sa Ginoo. Tungod kay kabalo ta nga, iyahatanan, ug siya generous, manggihatagon ba, dali ra siya muhatag, ug mga panalangin. Okay, now, just important note, ang timing sa Ginoo o ang mga pamaagi sa Ginoo, it may be different sa ato ang expectation. Okay, muampo ganita nga Ginoo, ayuhan ni, tubagan ni, He will answer your prayer, but usually, lahi nga pamaagi o lahi nga style sa pagtubag sa mga prayers. O niya, say, makalimutan ba nga, mas kabaw man din Ginoo sa akong kinabuhi. Kung dili gani matubag atong prayer in the way that we want, may ngunit nga, wala tubagas Ginoo. Pasin, di gitingin siya maminaw ang mga prayer, kaya wala man gitubag. God's methods may be different, but they are timely, o they are sufficient. Sakto ra yun. Ang ato alang yung role is musalig. Salig lang kita niya. Bisan og dili din nato makita ang immediate nga outcome. Inigampo ni mo, kung di ni mo makita ang tubag din, salig sa Ginoo nga naa siya'y gusto buhaton nga mas tako pag yun. Philippians 4:19, a very familiar verse. And my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Sa lahing nga version, my God will supply, will meet. It assures us nga ang Ginoo, kabalo sa ato ang mga needs. Kabalo ang Ginoo. Dili siya makuratan nga, uy, naamde ni Byron nun. Naamde kay Byron nun. Sorry dong ha, kalimot ko nga na yung mo yung Byron nun.
No, He knows every need, every desire sa itong kasing-kasing. And our needs, iyang giingon, He will meet all your needs. Powerful na nga reminder, ha? Because it tells us nga Ginoo, dili lang kay willing siya. But pwede gid niya i-meet inyong needs. Kaya usay magdaduha mo, tama. Daku, ano na yung problema, ha? Hindi naman tayo masulbad sa Ginoo. Kasi mag-unaw na tana. And I've been there a few times. Nga, mag-unaw na ko nga, ano yung problema, ha? Sa or minyaso. So, usay, akong tabangan ng Ginoo. Noon na ko, research ka sa Google. Sa ano yung pagsulbad, ha? Yawa, di na kamuampo, kay research lang ka kung saan pagtubag. Supply sa imong kagalingong provision. Ano lang ito, I asked permission from my wife to tell this story. Kanis ilang pamilya sa Toledo is, sila yung nagpioneer og simbahan dito. And then, I think close to, happy na matangin mo, 40 years sila dito, or 40 na ba to, around that, pila na katuoy, gana. Dito sila sa Toledo, nagsugo sila simbahan. And, na ay mga times, pag pioneer nila dito, maingon ko siya nga, na ay mga adlaw nga, kay, wag mi kabaw, asag pagkaon. Nananaw man to sa pastor o mga saging. So, mo ay lang kwaon saging. Salamat sila kay matiming masad. Kaning word nga timing ba no? I-timing sad ba? I-timing. I-provide sa Ginoo. Nga naasay saging. So, inikaw man, di ba sa kapwede mo kaog saging tibok si man na? So, inikaw ma, paano sa asam sa tagkaon ron? So, matinga na lang sila nga every time naa sila yung mga need nga kinahanglan ma-provide dili lang sa pagkaon, but by runon, na ay maghatod or na ay muadto lang niya. Manawag, pastor, adto sa amu akay. Na ay magpa-birthday. Adto kay na ay magpa-dedicate. And wala gid sila makahinumdo mga wala ma-provide di ilang kinahanglan. Eh, kung ipangutan na siya ba nga, niya, ang inyuhang Wa mo mang mangluod si Ginoo ato nga nag-ministry mo niya. Wa mo yung ani, saging ra mo niya. Kami lami ang saging no niya. Panagsalang. Di lang sad saging kada kaon. So, wa man sad. In fact, the opposite ang nahitabo. Sa katong time, nga murag wala na yun. And then mo provide, no? Ang Ginoo. Naa din mo abutog kalit. Marinyo. Mausab imong perspective sa Ginoo nga, ay, mo-provide yun ang Ginoo. Pero sa saktong pamaagi, ug sa saktong panahon. And I'm sure, daghan na ito, naka-experience na eh. Ang tanaw niyo ba, saan mo niyo eh? Asan kumukuha niyo eh? And then when the time comes na mutubag ang Ginoo, it deepens your trust. Mas mulawang pagyud imong pagsalig, imong pagtuo, mas mudutot pa dyan kasi Ginoo. Kay nakakita man siya unsa siya, nakakita ka unsa ka matinud-ano ng Ginoo ba, nga mo provide. He will always meet our needs. Kabaw ang Ginoo sa itong struggle. Don't worry, kabaw siya. And then God can ingon nga meet all your needs. Of course, i-meet sa Ginoo. But dili lang needs. Sometimes, iyas ang ihatag ang atong mga wants. More than our needs. Kaya kung mayon kag needs, food, clothing, shelter, kita tanan na naman na. Kaya more than needs. Matthew 6:33, next slide. Seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. All these things. Now, before aning a verse, ang mga verses nga gibutangan, nag-passage, ana, itaytulan na siya dito sa Bible, og, do not worry. May murag title anay nga section ba sa Bible. Do not worry. Do not worry about your food. Do not worry about your clothes. Muna siya. Basahan niyo sa Bible. Kanang Matthew 6. Ayaw mong kabalaka sa inyong pagkaon, sa inyong mga sanina. And then muna yung ending. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be given to you. So dili lang imong mga needs, but naapag yung mga additional sa imong needs. Ingingon lang siya nga, unaha lang ko. Unaha lang akong gingharian. But I'm not just saying gingharian nga, musimba ka pirmi, dili lang yung no. But aligning sa iyahang kabubuton sa imong kinabuhi. Every decision, every thought, every action,
kinahanglan atong isubay sa kabubuton sa Ginoo. Kay para mas musalig ta siya. Mao man ni pasabutan na seek first his kingdom good, magdedicate kag time. Dedicate jud Bible, basag Bible mo ampo. Mao na siya pasabot nga seeking his kingdom. Di lang ta magdali sa all these things will be given to you. Na ang condition, seek first his kingdom and righteousness. And when we prioritize our relationship with God, atong gi-open atong kagalingon. Ginoo, ikaw bahala sa akong life. Ikaw bahala, Ginoo, sa unsa magani akong future. And then He will provide wisdom, guidance, peace. Unsa nga, Pastor, makao na. Dili. But kaning wisdom, kaning peace, this is more valuable than anything na mahatag sa kalibutan. Kwarta, sanina. Wisdom o peace, that's more valuable than anything na atong ma-acquire by ourselves. God's perfect provision to trust Him fully, fully for our daily needs o atong mga spiritual needs. Okay, now perfect provision. Ikaduha, God is, all, next slide, perfect love. God's perfect love. God's perfect love. Again, because di ta kasabot sa perfect love, kaning unconditional love, perfect love means He loves us without condition. Walay condition. And kaning kamatuoran, again, ilinis sa to, di ta kasabutan ng love without condition, unconditional love. Nganong di mataksa, no matter how many times makasa ka, no matter how many times masipyat or madagma or malayo tasdan, His love dili mausab. And this kind of love, li na to masabot. Di ta kasabot because ang human love na may limitations. Ah, sipyat pagkakausab, biyaan natin ka. Anam na itong love na amatay condition. Higugmaon ti ka kung maging ani ka. Higugmaon ti ka if. Higugmaon, wala matay I love you period. Wala na. Na amagay mga condition ng human. But God's love is the perfect model para unta nato. Jeremiah 31:3. Next slide. I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with unfailing kindness. Everlasting. Unfailing. Again, these terms, very, say, di na ito makomprehend yun. Asa ko kag tao nga, asa ko kag Ginoo, nga mo higugma ni mo, nga bisag unsay imong buhaton, di mausab yung paghigugma. God's love does not depend on our actions. Kaya kung nagdepende pa sa itong action, ahagbong natatanan, dugay ra. Kung nagdepende lang sa ato ang mga huna-huna, asi, butang na ito, wagi ka nakabuhat o sa asi mong tibukin na buhi, pero ang imong huna-huna. But God's love does not depend on that. It is unconditional. It is everlasting. His unfailing kindness. Unconditional. But also, dili lang unconditional. God's love is also transformative. Makausab. First John, next slide. See how very much our Father loves us, for He calls us His children, and that is what we are, and we are God's children. But the people who belong to this world, meaning ang katong walay Kristo silang kinabuhi, they don't recognize that we are God's children because they don't know Him. Transformative love means God's love has the power to change us. Dili lang kay mausab ra itong mga binuhatan or ang ato ang di na kumubuhat ani. But our pinaka-core yun na ito ba? Dili lang ang speed or action but mindset na ito ba? Mausab. Our mindset nga dili ta ourselves na itong giuna but Ginoo. That's what transformative means. And this enables us, mauni mahitabo, nga ang atong kinabuhi, ang atong storya, ang atong mga buhat, ang atong mga huna-huna, dili na pareho sa mga tao nga walay Ginoo. Kay nausab naman ta pinaagi sa gugma sa Ginoo. That's what transformative means. Giusab atong karakter, giusab ato ang mga huna-huna about sa kalibutan. And atong goal actually is to be in the image of God, to be molded into the image of Christ. Muna siyang transformative. Now, ang yawa, kaning yawa, He will keep reminding us. Ipahinduman yun tanya, perminga. Oy, ay kalimot ha.
kita katoy mo mga sa una. Mo na jinong yawa. Ay kalimutan nga, uy, ay pag ay palabi og praise and worship kay uy, kita kato kaluod ato yung gibuhat. Ay palabig ampo kay di ragya po na paminahon sa Ginoo. He will remind you of your past. But God's love, akong balikon, regardless of your past, He will love you and usbon ta niya. Dili perfect, but He will transform us slowly but surely. Hinay-hinay tagtubo sa ato ang espirituhanon nga lakaw. Spiritual journey, hinay-hinay. Kaninga gugma, mausab atong identity. Ato ang ato ang ngayon ka nga, akato si Romil nga, ito, dili na. Anak si Ginoo, o dili na siya perfect, but he is growing. And being called a child of God signifies transformation, transformative love sa ato ang nature o ato ang destiny, ang ato ang padulngan, which is eternity, kuyog ang Ginoo. Kuyog ang Ginoo. So, God's perfect provision. Kaduha, God's perfect love. And then the last one, God's perfect discipline. Okay, kani. Atong mga ginikan na andri, ang kita, ganahan tambo disiplina sa tong anak, kinaatay itudlo nga mga leksyon. No, maom na igamit sa disiplina. Okay, hopefully, dili tambo disiplina sa tong anak para pasakitan lang atong anak. Hopefully, mo disiplina ta tungod kinaatay, gusto itudlo. And this is how God uses discipline to mold us into the person kung kinsa gyud ang iyang gusto para nato. Unsa gyud ta? And just to be honest, di ko ganahan ng disiplina. Eh, nobody wants to agree with discipline. Kinanglan ta disiplinahon. Di ko ganahan gyud. Ambot lang ka mo ako, ganahan ba mo disiplinahon? Ah, pastor, dili na lang utan ang disiplina, pastor. No, kay karon pastor, positive reinforcement naman na, pastor. Ayaw na ng mga negative, pastor. Kay positive na ta. And of course, katong first two points na to, perfect provision, perfect love, mauna ang positive reinforcement. Kay gihatagan tag provision, gihatagan tag unconditional love. Discipline. God's disciplinary process, dili jud komportable. Sometimes even very, very difficult. But it is ultimately para sa atong kaayuhan. Maunang madisiplina ta. Kaya nga naman, nga nung disiplinahon man ta. Kaya again, katong mga parents, kung doon na kayo makitaan sa imong anak nga murag dili maayo, imong disiplinahon nga naman, para ma-realize niya nga, okay, ang samay mong nabuhat doon nga, di mao. Imong iparealize niya nga, mauna yung mga butang nga sayop, ang di na natubuhat o usab. In the same way, God disciplines us para ma-recognize na ito. O, asaw niyo nga mga areas kong life, ha? Naba sa relationship, naba sa akong mga friends, naaba sa akong boyfriend-girlfriend nga status, naaba sa akong kaminyoon. Asam ko kinahanglan din mo tubo. Kaya kung dili mag-uta, usahay mabadlungan, di takabaw nga sayup na day na. Padayon na ta. Kaya wang may disiplina. But a reminder again, this is not to hurt us. Discipline is not to inflict pain, but for a deeper relationship and also for growth. Hebrews, next slide. Here's an encouragement. The Lord disciplines those He loves. And He punishes each one He accepts as His child. The Lord disciplines those He loves. Meaning, kung higugma kas Ginoo, disiplinahon jud ta. Kung di ka ganahag disiplina sa Ginoo, aw, pwede rin na ito sabto, no? Kung dili ka love sa Ginoo, di sa kanya disiplinahon. He punishes each one He accepts as His child. Kung anak ka sa Ginoo, pwede sa kanya silutan. Hello, pastor. O, dili na ako, ha? Nanas Bible. Maybe some of you, this is the first time you've read this passage. Nga, mag-muingan na pa rin Ginoo. No, abin ako sa Old Testament na to. God's discipline is an expression of His love. In the same way nga ang parents, atong pagdisiplina sa itong anak,
Out of love man. I pray nga it is out of love. But discipline also in this context is not about punishment. Okay? Kaya nakakita man tag punish, ngayon tanga alam, sakit-sakit gyud nga punish. Okay? Discipline in this context also means training o correction. Okay, training o correction nga kung mahiwi na kagamay, i-train na to balik. Okay. Pid-pid gamay dong. Nya usahay kaning dili magi kamada og kunting dasalan. Unsa na? Kinahanglan na gyud duklon gamay para mabalik ka saktong dan. It develops character. Let me give you another illustration. Kaning athlete o kaning coach, sometimes ang coach mubuhat niya og mga punishment sa athlete kung masipyat. And naasay mga restrictions. Sometimes it's punishments, sometimes it's restrictions or kana mga nakay gidili. For example, katong pag high school nako sa UC, nag-player ko basket. So paadtoon minitong alas 4. Kay kuan na sugod na dito alas 4. Nya kung malate ka alas 4:01, nya wa beto sa una kay ang dibyan ay pareho sa una nga karon nga internet, pareho mo oras tanan. Sa una kay magagad kasi hang relo. So kung malate ka 1 minute, awa na. Di nakakaduwa sunod or bangko na ka or patuyokon kag kabayente dira sa kasod na mog Cebu Coliseum. Patuyokon mo nang tataas, mo nay punishment. Kana sa taas, tuyok mo dira 20 ka tuyok. Malate ka. Mao nay punishment, but it's also discipline nganu man para dili na ka malate sunod. He is guiding you, of course. Ang katong coach na mo kay kusog kay tumamalikas, but di why labot sa balikas ha. Tuluan ka sa saktong saon niyo pagpatulid. But also, there's another aspect. Kaning restrictions. Meaning, sultian mi sa coach, okay, ayaw mo palabig kaon o kaning mga tambok ha. Or ayaw mo paglikay mo aning mga butang ha. Katugmog sa iyo. Naasay mga butang nga gisulti sa amo para how to be better athletes. Madevelop ang inyuhang ang muscles, madevelop ang inyong bukog. Nga mo taas pa inyong bukog. Dili na mo stunted inyong pagtubo. Naasay mga yung anak. And in the same way, God's discipline comes in various forms. Sometimes, naagi mga punishment. Especially kung makasa na kita. Sometimes, naagi na. Sometimes, conviction gikan sa Holy Spirit. Kaning tawag na to konsensya ba? Makonsensya. Ang Espiritu Santo na siya? Ang Espiritu Santo na, mayroon ka nga, unsa man Holy Spirit, unsa man yung gisulti. Hindi. Kanang tawag na to sa konsensya, kanang tawag na to sa hayog, ato ang mga super ego, atong mga nainihunghong na kong anghel, ang Holy Spirit na nagsulti mo. Sometimes na ay mga pagsuway para pagtesting sa atong pagtuo. Giallow sa Ginoo nga moabot para matesting kung tinuod ba gyud nga nisalig na kaniya. And again, na ay mga corrections, mga punishment para matul-id og balik ato ang daan. Discipline. And while kaning discipline di tagnahan, these are evidence of His love and iyahang promise nga iyang tiwason unsa iyang nasugdan. He who began this good work, He is faithful to complete. Iyang tiwason. Kung imong gihatag imong kinabuhi sa Ginoo niya, niyong ka nga Ginoo, ikaw na magbuot sa kong kinabuhi. Then, iyahan ang sugdan, siya po'y mutapos. Iyahan ang tapuson sa iyahang saktong pamaagi. And sometimes, apil ang mga disiplina. When we embrace God's discipline, ato mong gugingin na ng Ginoo, sige Lord, ready ko nga muusab. Kaya I want to be the best version of myself. Kaya kabaob ko nga maunay gusto yun mo. And unsa man yung goal, ana, the ultimate goal of God is holiness. Next slide, 1 Peter, holiness. Just as He who called you is holy, so be holy in all that you do. For it is written, be holy, because I am holy. He called us to be holy. Holiness simply means nga gilahi na tas gikuha ta gikan sa karaan na to nga kinabuhi o gilahi ta. I mean, not perfect, but set apart. God disciplines us. God refines us. Kaning a word nga, some of you have come across this, kaning sanctification. Kaning usa sa mga dagko nga mga Christian word. Sanctification meaning
progressively transformed. Gihinay-hinay ta og limpyo og usaba. Gihinay-hinay og change, transform into the image of Christ. Pero it involves kinahanglan surrender sa kapirmis Ginoo. Di sa nato kontrahon ang disiplina. Dili nato kontrahon nga look batian, dili nako di nako mag di nakapuya di aning Christian daghan di kay agian problema. Ingan e nam gyapon bisag dili Christian pero kaniato kasabot lang ta nganong pag-iun ta. Continuous surrender. Kani holiness di man guni pasabot nga inig magsigitag simba or ampo nimo sa sinner's prayer up wala dayon pinakahuli na din kano process gina siya. It's always a process. Let me show you this last illustration. Next slide. So mo ni process sa pagrefine o gold. Kailan ta gold no? Kasway nang titag pamrinda gold. So mo ni ang gold kasi kaning gold is gikan na siya og bato. Kabato and then or nailain man gikan na asa nagikan nga ilams dagat basta gikan gina siya daghan nag mga hugaw dili ka makakitag pure gold nga nasuksok lag bukid wala ing ana na gina siya isagol and then mo ni ang mga process ang karaan kani mo ni ang modern nga process but it's still a long process. The old process is ang kaning goldsmith, gitawag nila goldsmith, ang tanan nga gold, katong tanan, magkuha man na sila bato, na even sa esperansa mo nilang buhaton, ito sa mga parinti na mo dito is, magkuha sila and then, ilam nang naman nila ihasas nga may nga alam, murag baldi-baldi. But ang goldsmith, iyan ang kuhaon tanan nga murag mga gold, yan ang mga sinaw-sinaw, niya iyan ang ibutang og na ay para lanay. Init kayo na, init. Nga malanay ng tanang puthaw nga imong ibutang dira, malanay. Now, inig ka lanay na. Napagin na yung process para masiparate ang katong pure yun nga gold o katong hugaw. Naasa na yung process. And then, inig ka human, dili pa sana ma-perfect. Balik-balik ko na sana. Okay, murag naa pa may hugaw. Di pa magkasi siya pure. Testingan na to. Pila ka, kung ano ba ni, pila na ba ni kakarat? Pila na ba ni ka-percentage? Ay, naapag yun impurity. Ibalik na sana niya dito. Balik-balik until the gold is refined to the highest level. Ang goldsmith iya ginang tarungon kay siya may mabadsyat. Basig din anon maduol ang mga tao niya kay ay bati mo ito imong pagka-refine na itong last, di man ito pure. In the same way, ing anak kadetalye ang goldsmith, God is committed to our holiness. He uses discipline to shape us, to refine us. Usahay, ibutang gitas kayo. Para ang tanan nga mga hugaw nga kinahanglan tangtangon sa tong kinabuhi mga lanay mulutaw dito sa kitas kinatasa niya pwede tangtangon na to pat sakit na kay init man doon na may mga fire nga kinahanglan pero unlike gold nga wala may choice ang gold kung ibutang siya sa tao daw wa may kasulti ang gold di ba di man kapalag sanctification. Ang ato ang continuous nga transformation requires our willingness. Kinahanglan sad ta mukuyog sa programa nga musalig ta ang disiplina sa Ginoo is para sa atong kaayuhan. Musalig ta sa Ginoo nga para dito sa kuwalo. Kato ni agi di ko ato kay maoday ni nahitabo karon mas musalig na kus Ginoo ka nga part sa kinabuhi. So instead nga mo palagta sa mga disiplina sa Ginoo, oh, mga tunnel tas Ginoo nga. Sa may gitudlo na koron Lord. Unsa may kinahanglan ako makatunan ani be sa akong finances, sa akong mga relationships, sa ako ang trabaho. Unsa may gitudlo nako? Now by submitting to his discipline, again, we are allowing God to transform us into His image, the image of Christ. And atong ikinabuhi, unsay purpose na to sa kalibutan is to give glory to Him.